Tulo ka mga sakop sa rebeng komunista o sa kasundaw ang namatay sa managlahing enkwentro nga hitabo dito sa Negros Oriental. Kinitaliwa sa pagpahiga ng medical o dental camp sa kapulisan sa Region 7 o armadong kusog sa Pilipinas sa mga rebel-infested area. Ano ang report? Unang mipahigayon ang mga tinugyanan sa PNP ug AFP ug medical and dental camp sa mga dapit sa Negros Oriental. Daghang mga mulupyo sa Bantulinaw, Manhuyod ang nakapahimo sa outreach program. Apan sa pagkagabi nahitabo ang enkwentro dihang natumbok sa mga sundalo ug kapulisan ang base sa mga rebelde. Usa ang patay ug laing tulo ang nadakpan sa mga rebelde. Samtang napatyan usab og usa ka sundalo. Nakuha sa kampo sa mga rebelde ang nagkalain-laing mga armas ug mga IED. Kinsa itong mga NPA manurender, tagaan o kanang bayad ang mga pusilingana. So we're hoping, and we're very happy nga, sila mismo, among assess, nag-attend sila. It so happen lang na, ang ulang huna-huna siguro na wala pa kabana ang government forces, na-encounter sila. Kaya sigurado yun may gibalikan. So pagbalik ng person nila, bakbakan. Mao lang, kuan lang, may kay na usa ka AEP na namatay. Ang isa kasi naging concern namin nila Ardi noon is yung use ng landmines, no? Very rare yung gamit nila ng landmine dito, especially na ginamit nilang panakot yon doon sa mga tao na huwag pumunta doon sa medcap, no? So tapos even during doon sa course ng medcap, nandun pa rin yung mga reports na nandun yung armado sa vicinity at saka yung use ng landmine. Samtang niadtong nakalabayng mga adlaw napatay usab ang duha ka mga rebelde sa barangay Talalak, Santa Catalina. Nagduda silang Sinas ug Madriaga nga buot babagan sa masakop sa walhong pundok ang Community Outreach Program. They were really bound na ipa-stop tong medical dental outreach. Kabalo mong ano? Our assessment is murag na hurt sila sa massive na medical and dental outreach because that area, they considered it as their haven. Kaya ramdam na ramdam ng komunista yung pagbaba ng suporta sa kanila ng mga tao and now resorting to the use of landmine para lang ma-terrorize nila yung mga tao na wag mag-participate doon sa mga dialogues na ganito, no? Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.